God, the Creator, has provided for man's needs even in nature. Ako kang sultihan, kung may pagsalig ka sa Dios, kung nakailagi ka niya, dili ka niya pasagdan. Bisan sa atong kahimtang karon na ay teksto sa Bibliya nga nag-ingon si Hari David, na bata ako kaniadto na tigulang na ako karon apan wala pa ako makakita og anak sa Dios nga nagpakilimos og tinapay. Ang iyang pasabot, kung nahigugma gi ka sa Dios, kung tao gi ka nga nakaila niya, ang imong panginahanglan dili niya pasagdan. Mo man ay gisulti niya kay bisan pagani ang mga tawo wa makailag Dios, tagaan man niya sa silaw sa adlaw. Munang Mateo 5:45, iyang gipasidlak ang iyang adlaw bisan sa mga dautan, bisan sa mga matarong. Nagpadala siya sa ulan ngadto sa mga matarong, maingon man ngadto sa mga badlungon. Ingon ana ka anindot ang atong Dios, wa siya pili. Usa sa atong hisgutan mga kaigsuon na niini, ang topiko nato karong gabion na, who is God? Importante nga masayra nato kinsa ang Dios. Kay ang Dios baya dunay alawiton nga nagayong God is a different thing to different people. Lain-lain ang ilang opinion kalabot sa Dios. Ato ning hisgutan, kaya whether we like it or not, there are some people now who are questioning, nagkontrol pa ba ka ang Diyos ni ining kahimtang nato karon? Nangalisang naman kaayo ang mga tao sa kalibutan. Naa pa ba ang kontrol sa Diyos? Ato nang subayo ni ining takna. Panunahon nato sa paghisgot ang kamatuoran nga daghan ang mga tao karon gimingaw, daghan ang mga tao karon nalisang, daghan ang mga tao karon nga nagkagubot, daghan ang mga tao karon nga nag-question unsa pa may atong buhaton ni ini. Gusto tang mo trabaho aron ta mabuhi, dili ta kabalik sa atong trabaho. Naigisaad ang atong kagamhanan nga tabang apan wa pa man naabot tungod sa dilatado kini mga igtuon, tungod sa necessary nga procedure para mahimong ang tanang kalihukan legal. Well, dili ta mo hisgot ni ana. Nag-ingon ang balaang kasulatan, alaot sila nga nagpabili, nagbati nga sila daw gipasagdan. Woe to him who is alone when he falls, for he has no one to help him up. Doon ay mga tao nag-iingon, unsa pa may atong buhaton sa kinabuhi karon? Gusto ta mo trabaho, di ta ka trabaho. Wa nihit ang pagkaon. Naning kamot ang atong kagamhanan. Hasta na lang gani ang mga gulay, sila na'y namalit para mahatod sa katilingban. Ang mga bugas, sila na'y nanghatod. Apan ang uban nga wa pa in taon makadawat na pagyud sa reklamo. There is a deeper loneliness na hinumdum ko sa kaagi mga igsoon sa usa ka tawo sa Bibliya. Si Jacob. Si Jacob naabot sa kahimtang midagan siya pahilayo sa tanan. Layo siya ang pamilya, layo siya ang amahan, layo siya ang inahan, layo siya ang igsoon, layo sa katilingban, nag-inusara. Grabe to nga social distancing. Nag-inusara man siya, ugani siya mag-lockdown, sulod balay, may pahilayo yun siya nga dili maabot sa mga tao. Ang iyang una-una hilabihan kasamok, asan man ko paingon, noon sa may akong buhaton. Daw, umuli ko sa balay to'y akong magulang. Nagdumot. Gusto ko niya patyon kay matud pa niya giilad na ko siya sa ikaduha kay gayon. Naapoy akong amahan, gihigugma unta ko niya, apan dili na pud to siya ganahan ako kay ako pud siyang gilimbugan. Ang ako pong inahan, paborito ko niya, apan dili sad ko kabalik niya kay nahibaw siya nga akong magulang nagatang kay nanganti nga iya kong patyon. Ni anang panahon ng mga igsoon sa dihang daw sa wala nay paglaom si Jacob. Nakatulog siya og ang balaang kasulatan nagsulti nga samtang siya nahikatulog, nagdamgo siya og usa ka damgo. Damgo, nakita niya ang usa ka hagdanan gikan sa yuta paingon sa langit. Ug nabati niya ang pinulungan sa Dios nga nag-ingon, ako magauban kanimo bisan asa ikaw paingon, dili ko ikaw biyaan. Ang hagdanan ng mga igsoon nga nakita ni Jacob sa iyang damgo, sumala sa Juan 1:51,
hagdanan diin ang mga manulunda nagasaka og nagakanao gikan sa yuta paingon sa langit, gikan sa langit paingon sa yuta, nagpasabot sa kang Hakob. May paglaom pa ikaw, wala ikaw pasagdi, wala ikaw biyai. Naapay Diyos sa langit nga mutulay kanimo gikan sa imong nahimulugan nga mga hinigugma, balik ngadto kaniya. Bisan pa ako ang Dios nga gamhanan. Our hope is the Lord Jesus Christ. He is still the answer. Munay theme sa ato nga COVID Gospel Series Part 2. Jesus is still the answer. Ang dakong pangutana sa ubang mga tao karon nga, di man nato na makita ang Dios. Unsaon man nato pagsalig ng dili nato makitaan. Ay mo kalimot mga higala. Mismo ang kagaw nga atong gikahadlukan. Wa ba nato na makit-i? Pero nganong nahadlok man tani ana? Sama sa akong giingon ang vaksin. Mura ra po nagibutang sa imong lawas aron ang kagaw nga dili makita, masuklan pud sa kagaw nga gibutang na sa atong lawas aron maoy musagang. That's Jesus. We cannot see God just as we cannot see the virus. But God is our protection. Nag-ingon si Job sa Job 22, versikulo 21. Ila-ilaha ang Dios. Pakigsandurot sa Dios. Kaysa ingon ni ana nga paagi, makabaton ikaw kalinaw, makabaton ikaw, makahambin kag pakigdait. Meaning, a person who knows God is at peace. Ang tao nga nakaila sa Dios bisag unsa pa kakusog sa unos nga naglibot kaniya. Bisag unsa pa kakusog sa bagyo nga murag muhuros kaniya. Kung may pagsalig siya sa Dios, kung nakaila siya sa Dios, kanang tawhana dili mawad ag paglaom. Munay nakanindot sa atong kinabuhi kon kita mga kaigsuonan na ay pagsalig sa Dios nga dili makita. Karong gabi una ang atong tahas gyud mao ang pag-ila-ila sa Dios sa pamaagi nga iya nang gihanay. Labi na gyud sa balaang kasulatan og sa kinaiyahan. That is how God revealed Himself to man. He revealed Himself through the Scriptures, the Holy Bible, and He revealed Himself to man through the things we can see around nature. Isaiah 40, versikulo 26, naa ang pulo nga nag-ingon. Iyahat ang imong mga mata paingon sa ibabaw. Ang gisgutan din higsoon ang kalangitan, the space above our heads, the space, ug kana nga space hilabihan ni ana kalapad. Ang kapunaw-punawan hilabihan ni ana kalapad. Isaiah 40:26, iyahat ang imong mga mata paingon sa ibabaw. That's outer space. Ug tan-awa siya nga nagmugna ni ining tanan. See Him who has created these things. So sa man nga these things, ang makita nimo sa kapunaw-punawan, kabituonan ug ang tanan nga anaa diha labaw sa maabot sa imong mata. Padayon ang maong teksto nga nag-ingon, siya mao ang nagbutang ni ini nilang tanan diha sa kapunaw-punawan. That's the galaxies. He brings out their hosts by number. May number man na, naaman na gidaghanon. Although matawag tag eternity ang expand sa universe, but God can number it because He is a God who is omnipotent, all-powerful. Another part of the verses, He calls them all by name. Siya nagtawag kanila ug nakaila siya sa ilang mangalan. He is an indication of ownership. Siya mo'y tag-iya kay siya may naglalang. Padayon sa maong teksto, by the greatness of His might, pinaagis kadako sa iyahang gahom. That's His capacity. Hinumdumi one of the main attributes of God. Ang usas pinakalabing bililhon nga attributes sa Ginoo. Kinaiyahan niya. Siya mao ang omnipotent. Naa kaniya ang tanang gahom. Walay butang nga dili niya mahimo kay ang tanang butang diha manukad kaniya, diha nagsustenir kaniya ug diha mutapos kaniya. Ingon ana siya kagamhanan. And another part of the verse nag-ingon, and the strength of His power, ang kusog sa iyahang gaom. Nagpasabot na He is sustainer. He is the one who sustains what He has started. Not one is missing. Walay usa ni ini nga nawala.
Mga igsoon, ang atong Dios, siya ay nagbuhat sa tanan, lakip nimo. Lakip nako, lakip sa universo. Kini kung atong universo sa pagkakaron, grabe ni ini kalapad nga spans. Kung mabasa mo sa atong kasaysayan sa kalibutan, during the Dark Ages, there was a time when the church attempted to hide the space from the people. Naay mga paagi nga gipug nga nila ang pagbuhat sa teleskopyo. Mahimuot mo ini nga mga kagahapon kung inyo ning mabasahan sa mga old history books. May panahon nga ang mga taong nangulo ug nagkontrol sa daghang katawhan. Labi na gyud ang church in hierarchy. Nianong panahon na sa Dark Ages. Gipug nga nila nga kung mahimo walay tao nga makamugna ni anang mumagnify sa makita sa kahingonan sa kapunaw-punawan sa mas ginganlan natog teleskopyo. Ngano man sa ilang huna-huna nga the church was afraid that if man studied the heavens so closely, he might discover things that would shake his faith in God. Nabalaka sila nga kung madiskubrehan sa tao ang naas kapunaw-punawan labaw sa maabot sa ilang mata nga kabituunan, basig mawad na hinuon ang tawag pagsalig sa Dios. So gipug nga nila ang paghimo sa teleskopyo. Apan sa pagkakaroon nasayod kita mga igsoon nga dili na maoy nahitabo. Grabe naman ang mga teleskop nga naa sa atong available sa atong science karon. But the Bible, again, because God revealed Himself, as I have said from the very beginning, through the Scriptures. Apan gipadako sab sa Scriptures ang kamatuoran nga maila nato ang maong Dios nga gipailas Bibliya, pinaagis gibuhat siyang kamot, the universe itself. Psalms 19 verses 1 to 3. Nag-ingon kini nga pinulungan, the heavens declare the glory of God. Ang mga langit nagdeklarar sa kahimayaan sa Dios. Nagpasabot, walay butang naabot kung walay nagbutang ni ini diha. The heavens declare the glory of God. Ang mga kalangitan nagdeklarar sa kahimayaan sa Diyos. And the firmament sheweth His handiwork. Ug ang kalangitan, ang kapunaw-punawan, nagapakita sa buhat siyang kamot. In versikulo 3, day unto day, utters speech, and night unto night reveals knowledge. Meaning, ang nagbuhat sa tanan, naa kaniya ang hilabihan kadili matugkad nga kaalam. He is intelligent of all the intelligent. There is no speech nor language where their voice is not heard. That's the universality of God's magnificent creative power. Walay pinulungan, walay kanasuran, walay tingog, walay sinultihan nga dili makabati kaniya. He can be understood by all. And by the way, grabe man ang multiplication of languages around the world today. Ang ato lang nasod sa Pilipinas, kapin man tag 200 ka dialects, but everyone can understand God in their own language. You look at the expanse of the universe, the heavens. Hangad ragod sa langit. Sa Jeremias 33 versikulo 22, giingnan kita mga igsoon, the host of heaven cannot be numbered. Ang hutong nga naa sa kalangitan, dili nimo maihap. Tagaan mo ko sa kagamay nga illustration. Ang Milky Way, mauna siya ang one of the billions of galaxies that comprise the whole eternal expanse, the infinite expanse of the universe. Now, Milky Way is one little part of the vast expanse of the universe. And Milky Way is where we belong. Ang atong gamay kaayo nga planeta, ginganlag Earth, ginganlag kalibutan. Gamay kaayo ni siya nga segment sa lapad kaayo nga galaxy nga ginganlag Milky Way. Alang sa inyong kasayuran, ug muhangad ka sa langit, inig kakita nimo sa kabituonan. Kada usa ana nga bituon, ang simbolo ni ana niya, usa ka buok adlaw. Sa elementary pa ta, gitagaan ta sa atong mga teachers og ilhanan. Unsaon kuno nimo pag-ila ang planeta ug ang bituon. Ingon sa among science teacher sa elementary pa mi, di gyud ko ana kalimot. Kung mutan-aw kag planeta, makaila ka, kay tutukan nimo siya, wala na siya gakidlap-kidlap.
planeta na. Munang Mars, munang Venus, munang Mercury, makita-ani mo na siya, wala gina siya gakidlap-kidlap. Pero makakita gani kag hayag sa langit, nga nagkidlap-kidlap, bituo na siya. Muna isulti sa among mga magtutudlo kaniya. I think all of you will remember that. So the distinction between a star and a planet is, mukidlap-kidlap ang bituon, apan steady ang kahayag sa planeta. But, kada usa ni anang nagkidlap-kidlap. Matos pa sa atong mga scientists karon, equivalent ka na siya sa usa ka buok bituon. Nga nagpasabot, libot ni anang maong bituon, naapod ang mga planeta. Sama sa atong solar system. Kining atong solar system, ang atong usa ka buok adlaw sa elementary patag itudloan ta nga naa ni siyam ka planeta nga naglibot. Mercury, Venus, Earth, Mars, hangtod na abot sa Jupiter, hangtod na abot sa kinatumiyang lana, ginganlan og Pluto. Ginganlan na sa atong elementary science og solar system. Usa ka buok adlaw, gilibutan og siyam ka buok planeta. Now, imagine what the scientists are telling us. Matod pa nila, matag usa ka bituon sama sa usa ka adlaw. Nga ang matag usa ni anang bituon nga sama sa usa ka adlaw, may naglibot sad nga mga planeta. O hinumdumisab sa atong nasayran sa science, kada usa ka planet gilibutan na sad siya another smaller heavenly body ginganlag satellites. For example, our Earth, one of the 9 planets in the solar system, is surrounded by a satellite. Ug ang atong satellite mo nang ginganlan natong bulan, the moon is our satellite, is another heavenly body. It looks like our Earth but much smaller. Kay tanan nga objects nga atong makita diha around magina, ang proven na science that was not what it was years and years before. In fact, there was a time, mga igsoon, sa kasaysayan sa kalibutan, particularly sa wala pa ma-invento ang telescope. There was a time nga ang mga tao, tibali ang scientist na ni atong panahon na sa pay teleskopyo, inighangad nila sa langit, ni attempt sila pag-ihap sa mga kabatiunan. You know how many stars they have counted? 5,119 stars. Ang maabot na sa mata, gikan sa ilang pagsugod sa pagsalok sa adlaw, hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw, ang maabot sa ihap sa tao nga makita siyang mata, giihap na sa mga older nga scientists long before the telescope. Ang ilang naihap, 5,119 stars. Na-imagine na, ang maabot lang na sa mata, ni atong mapay teleskopyo, hinumdumay ang akong gisgutan kaganina. Ang mga scientists nag-ingon, matag usa ka star, equivalent sa usa ka adlaw. O kana nga adlaw, gilibutan og iyang mga planeta. O kana nga mga planeta, gilibutan og mga satellites na apagani fragments nga usahay masipak gikan sa usa ka heavenly body nga mulupad. Nunay nga nilag meteors, mga fragments nga usahay, mga bato nga mo go across the space, sama sa atong makita nga shooting stars ini kagabi. I am just describing to you a little glimpse of the magnificence of the universe itself. You know, a scientist, astronomer Fritz Kuhn, in the National Geographic 1974 issue, 522, matod pa niya, our home in the universe is a spiral of 200 billion stars. Ang gi-refer niya nga our home, that's the Milky Way galaxy. Kaya ang atong planet Earth, nga part sa solar system, usa lang sa daghan kaayo, ginganlan niya 200 billion stars nga nag-comprise sa usa ka galaxy nga ginganlag Milky Way. A unit of suns whirling through space like a fiery pinwheel. Each 24 hours galaxy travels 1.5 million miles through space at more than 66,000 miles per hour. Kapuya naman taan naman yun. You will feel tired. Anyone who has traveled that far in a day has a right to be tired. Wouldn't you say? Beyond our Milky Way system is stretching above, below and around us are millions of other Milky Way systems.
The huge hail reflector on Palomar Mountain can see as many as 1,000,000 galaxies inside the bowl of the Big Dipper alone. Some of you who have gone through the star study, kamo ang uban sa mga SDA nga leader sa youth, nag-agi sila ni ining master guide. It's one of the most interesting studies nga ma-acquire sa usa ka master guide ang pag-acquaint sa iyang kaugalingon sa heavenly bodies. And it's a very good, interesting study. Anyone who is interested, by the way, you can ask your local Seventh-day Adventist church, how can we become master guides? How can we go through the training? This is just one of the studies. Apan ang study nag-ingon nga millions, dili millions, billions, ang sud lang sa Milky Way galaxy is 200 billion stars, 200 billion suns. Pananglitan. Ang powerful kaayo nga teleskopyo sa kalibutan karon kining gingalag Hubble Space Telescope. This was mounted by National Aeronautics and Space Administration sa United States niadtong 1990. After they have spent the initial $4.7 billion just to put up the telescope itself. Ang initial na nga expense. They have spent more than that because by the time in 2013, ang ilang nagasto sa pag-maintain lang anang Hubble Space Telescope dito sa kapunaw-punawan kay gibutang man na nila sa orbit nga dili na maabot sa gravity sa kalibutan mo nang naglutaw ra na nga teleskopyo diha sa ibabaw nga dili na mutugdon po diri sa yuta. Naaragid siya sa outer space kaya ang iyang orbit wala naman maabot sa galaxy, sa area nga mahigop sa gravity sa kalibutan. Ang trabaho ng Hubble Space Telescope, ang paghigop ra, either sounds, kung naa sila makita nga sound, mahigop, or objects, or colors, nga anything nga maabot. Kaya ang iyahang 8 feet kabaga nga linti, ug ang iyahang extra sensitive nga mga audio gibutang na sa mga scientist diha sa iyang kaugalingon para muhigop og hayag, muhigop og sound, mu-magnify og unsay makita. Abi ninyo mga igsoon, ang pag-maintain lang sa Hubble Space Telescope because of the desire of NASA to explore the vast universe. Kaya ang naabot, sumala sa akong nabasahan mga igsoon, ang naabot nga makaya sa pag-magnify sa 8 piece, 8 feet kabaga nga linti. Ang makaya sa iyang pag-magnify, ang distansya nga moabot na og 10 to 15 billion light years. Di na ninyo maapas. Kanang pulo nga 10 to 15 billion light years, mamagnify pa sa Hubble Space Telescope ang star nga makita niya diha, ingon ana makita pa. Kaya ang nahitabo gud, kato akong giingon sa inyo kaganina nga long before the telescope was invented, giihap sa mga tao, sa scientist ni atong karaang panahon by their bare eyes og pila ang kabituonan, 5,119 na sa mga science books. Pag-ihap nila na-invent na yun ang unang teleskopyo, Galileo. Pagka-invent niya, nakakita siya nga ang iyang nakita nga gamay na kay dito. Pagtanaw niya, naapa manggil gamay pa to sa unahan. Hangtod nag-anam kadako ang mga teleskopyo. Kadas pinakagamay nga maabot sa pinakadako nga teleskopyo, inig kabugna sa pinakadako, naapag sila makita, tuwa pa man sa unahan, hangtod nakakonclude ang mga scientist, the universe itself is infinite. It is beyond the expanse. Na ako kang taga illustration, pagdugang ni ini ha. Ang speed of light, ang kakusog sa dagan sa silaw sa adlaw, according to our elementary science, is 186,000 miles per second. 186,000 miles per second. Ang ato kunong adlaw, paingon nga ris atong kalibutan is 93 million miles. Ang iyang distansya na, 93 million miles. Og i-divide na nimo sa 186,000 miles per second, in mostly ang pinaka less nga calculation tingali maabot nimo ang kahayag sa silaw sa adlaw maabot diri sa atong kalibutan 5 to 6 or 7 minutes
tungod sa iyang speed nga 186,000 miles per second. Kung continuous na nga travel, wala nang muhunong-hunong og station sama sa atong ginasakyan nga mga bus. Now, ang scientist karon humani ining pagka muntar sa Hubble Space Telescope. Nag-ingon nga ang nearest star sa atong adlaw, kaya nga atong adlaw star man na, gilibutan sa siyam ka planeta, o kada usa ka planeta gilibutan og iyang mga satellites. Kana nga atong adlaw, ang pinakaduol niya nga silingang adlaw mao ang Proxima Centauri. Some years ago akong nabasahan nga ang ngalan ni anak kaniadto Alpha Centauri. Karon ang ilang gingalan na Proxima Centauri naman. You know how close Proxima Centauri to our sun, to our earth? It is 4.5 light years. Ang light years, ang pag-ihap na sa distansya, nga dili na milyas, dili na kilometro. Ang travel na sama kakusog sa silaw sa adlaw, nga 186,000 milyas kada segundo. Kung mo travel kibalik ka gikan sa atong kalibutan paingon sa pinakaduol nga adlaw, ang Proxima Centauri, ang imong gikusgon sa imong travel non-stop, 186,000 miles per second. Moabot ka ni anang kinaduulan nga adlaw, kinaduulan nga bituon nga silingan sa atong adlaw in 4.5 years. Now that's amazing. Maglisod na og ras ang imong mind kung mauna ang sudlo nimo nga klase sa pagpamalandong, pag-apas sa huna-huna. Apanabi ninyo mga igsoon, kanang vastness of the universe, sa dihang ang Dios mitawag sa kang Abraham. Giingnan niya sa Abraham, hangad sa langit. Genesis Kapitulo 15, versikulo 5. O Genesis Kapitulo 22, versikulo 17. Ingon ang Dios, hangad sa langit, tanawa ang kabituunan. Ingon, ana kadaghana ang mahimo nimong kaliwatan. O sa 22, versikulo 17, akong padaghanon ng imong kaliwatan sama sa kabituunan sa langit o sama sa mga bunbun o balas sa tanang kabaybayonan. Now, tingali mo ingon na pod mo nga, grabe na pod. Kay bisag atong ihapon, kaliwat lang ni Abraham, di nasad katuuhan o ingon ana. Brethren, let me tell you one more thing ha. Karon ra ba ang atong lesson study naa sa prinsipyo sa paghubad sa mabasa nimo sa Bibliya. Daghan kaayo ang naa sa Bibliya nga imo lang na siya nga masabot pinaagi sa pagtan-aw kung figure of speech ba na or literal ba na. May mga figure of speech nga ang buti pasabot gilitok nga murag ang tao halos di na makatuo apan dili nimo ma-interpret nga ingon ana. Ang but na ko'y pasabot, pag ingon sa Dios, Abraham, ang imong kaliwatan mamahimong sama kadaghan sa mga bunbun sa dagat or sama kadaghan sa kabituonan sa langit. Wa na magpasabot mga igsoon nga si Abraham karon billions and billions and billions na ang iyang kaliwatan. No? Ang buti pasabot sa Ginoo, daghan. Ngano man, kay sa part good ni Abraham, imposible man nga siya makabatog anak kay usa ka gatos na iyang edad, 90 na iyang asawa. Apan gisaaran siya sa Dios, nagsaad ko nimo, tagaan tagag anak. Ang kadaghanon sa imong anak, daghan dili kay usara. Well, it's a figure of speech. Meaning, I will give you as many the stars of the sun. Matod pa ya. Salmo 8, versikulo 3 o 4. Muna usa sa butang akong ganahan ni David. David is one of the prolific writers of the Holy Scriptures. Ang Book of Psalms, mga awit man na, nakasiptet lang nato kay wala pa'y preservation of notes sama sa ato karong panahon. Sa dihang gipang awit ni David ang gipanulat niya nga mga salmo because ang pulong salmo ang iyang kahulugan alawiton. Munang gusto ko, one of the things that sometimes come to my mind, ginganlan na natong sanctified imagination, mga huna-huna nga balaan, nga ug magkita na ta sa langit puhon, ug makita na ko si David, dili ko mangutana giunsa niya pagpili ang bato nga iyang gigamit aron ilambuyog nga nakaigo o nilubong sa agtang ni Goliath. Ang akong unahog pangutana niya, David,
dili man gyud ko may interest ra kog music, pero dili gyud ko musician sa among kapanahonan. Pero ikaw musician naman gyud sa imong kapanahonan, kay nagbantay pa kag karniro, nagtugtog ka na mag-alpa. Tagair kog sample sa usa sa imong awit. Pananglitan kanang David kana kuno Psalm 23. The Lord is my shepherd. Kantaha kuno na. Of course, you know what I mean. What I'm saying is, I want to hear how David sang the songs, the Psalms. Apan usa sa mga salmo nga iyang gisulat, nalitok niya kini nga pulong. Salmo 8 versikulo 3 ug 4. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, sa dihang akong gipamalandong ang kalangitan, ang buluhaton sa imong mga kamot, ang mga bituon ug ang bulan, nga imong gipili, unsa ba ang tao? Nganong imo man siyang gitagad? Ang pinulungan ni David, nagwonder siya. Ako, pagka-insignificant na ako, I'm sinner. I'm like a dust only. Mura ra kog abog. Ang ngay ra ko huipon wa na. Makasasala pa ko. Giila na ni David. Ni-recognize siya sa iyang pagkamakasala. Apan ang iyang gisulti sa iyang awit sa Ginoo, sa namalandong ko Ginoo sa kagrabi sa imong gibuhat nga kapunaw-punawan. Sa kagrabi sa imong gibuhat nga universo. Gibutang ni mo diyang kabituunan, gibutang ni diyang bulan, kagrabi anang imong buluhaton. Apan, usab ginaas tao Ginoo nga imo pamangyud siyang gitagad. What is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him? Kana baya nga pinulungan, that should inspire each one of us. Ngano man, bisag gamahanan kaayo ang Dios, ikaw ug ako importante kaayo para niya. God loves you. Matthew 10:31 and 30. Ayaw kahadlok, kay ikaw mas dako og bili kaysa mga langgam. Bisan ang gidaghanon sa mga buhok sa imong ulo, maihap ka na sa Ginoo. Sa iyang gimin, figure of speech gyapon na. Ang iyang gimin, you are too important for Him that you will never be missed. Ayaw huna-hunaa nga insignificant ra ka kaayo, nga wala gi kay pulos nga pagkatao, nga uyayod ra gyud ka nga pagkatao, nga inutil ra ka mga pagkatao, nga wa kay grado nga pagkatao, nga wa gyud kay ikapasigarbo ining kinabuhi. Ingon nga tao, don't ever think about that, because in the eyes of God, you are His precious child. Anak ka niya. Og ang iyang gugma, dili mausab nimo. Tanawa pag-usab ang kabituunan sa langit. Ang kabituunan sa langit, mga kaigsuonan, kada usa sa basa akong gi-describe sa inyo kaganina, nagrepresentar ang bituon og usa ka adlaw. Impressive as the innumerable suns and galaxies may be, the size of the universe in which we live is even more awesome. Unang ganahan ko anang alawiton, how big is God? Naay line sa mao nga awit nga mupilit gina sa akong maghuna-huna. Kanang last line sa chorus, He is big enough to rule this mighty universe, yet He is small enough to live within my heart. How big is God? Pagkadako nga pagka-Dios. Big enough to rule, in fact, to create the whole universe, yet small enough because He can live within the tiny muscle pumping gallons of blood every day in your heart. That's how significant you are in the eyes of God. Muna giingon ni Job, Job 22 verse 12, see the highest stars, how lofty they are. Tanawara ang katahum sa mga kabituunan sa langit. Habi ninyo mga kaigsuunan, ang nature, the universe itself, the expanse, and even what is surrounding us, what is in this earth. Unsay naa sa aping kalibutan nga imong makita karon. Pamalando nga, matag usa niini sama sa mga tunob sa Dios. Footprints of God in the sons of nature.
na ipinulungan nga nag-ingon. Sa Colosas 1, versikulo 7, si San Pablo, si Apostol Pablo nag-ingon, He is before all things, and in Him all things consist. Diha na siya sa wala pa'y bisan unsa. Muna nga sa pinulungan sa mga theologian o mga pastors, ang pag-create sa Ginoo sa kalibutan ex nihilo. Ang pulong ex nihilo, out of nothing. Naghimo siya og pinaagi sa wala diha. Munang nakalain sa tao, kay ang tao gibuhat niya gikan sa abog sa yuta, but the rest gihimos Ginoo by the word of His mouth. Nato man niya pay usa ka pinulungan mga igsoon sa another science, si Dr. Edwin Frost, director of Yerkes Observatory, sa libro niya nga Wonder Worlds, page 13. Matod pa niya, there is no evidence that the universe is automatic or that it has within itself the power to make laws which govern it. Mere matter cannot be endowed with such capacity. The universe is not a haphazard aggregation of accidental bodies moving without system or order. It is the work of the omnipotence. The work of omnipotence. Akong binisayon. Ingon pa si Dr. Edwin Frost. Walay ebidensya nga ang atong universo ni butho lang unya nag-operate siya ang kaugalingong automatic lang. Dili na makaya sa balaod sa kinaiyahan nga nag-govern nila. Ang mga butang lamang, matter lamang cannot endow with such capacity. Dili na makahimog sila lang. Ang conclusion is only one thing. There is one who made this. There is one who put this all together. Ang creation, ang nature, is not a product of what evolutionists called the result of a Big Bang. An explosion that has taken place years and millions of years ago. Ug ang matag-usa sa Big Bang explosion katong mga tipaka nga sama sa imo makita ni anang fire inig hapot-abuan ng mga fire play ditaw sa panahon sa bagong tuig o sa Independence Day. Kana nga ang mga tipaka kuno niya na nahimo na maong nga mga planeta kanang makita ninyo nga bupisik nga mga kahayag muna nang nahimong planeta unya sa evolution sa linibo ka mga katuigi. They are operating by itself. Brethren, it is a lot easier to believe that there is one grand designer. Things have come up because it is a fruit of someone's mind. The mind of Him who is all intelligent, omniscient, munay usa sa lain pang attribute sa Ginoo. Tanang kaalam ana kaniya. Ang lain niyang attribute omnipotent, tanang gahom na kaniya. Omnipotent, omniscient. Siya ang nagmugna ug siya hangtod karon ang nagkontrol sa iyang gimugna. Sama na ni aning kamot sa usa ka tawo nga sa creator. Ingon ana ang Milky Way galaxy man ang nakita ninyo sa Hulagway. That's the Milky Way galaxy. Apan ang Bible do na rayo sa katupag. Evolutionists and non-creationists would tell you a lot and they will write it in volumes of books and they are all presuppositions. But the Bible has only one answer. Genesis 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. Out of nothing. Kaysa Salmo 33, versikulo 6 ug 9, giingon, kay iyang gilitok, by the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of His mouth. For He spoke, and it was done. He commanded, and it stood fast. That's ex nihilo. God creating something out of nothing. Gisulti ra ning butho. Dili magician ang Ginoo. He is much powerful, much more powerful than any magician. Kanang magician, mahibaw mo. Naggunit, walay gigunitan, taod-taod. Pag ingon ana siyang kamot, na may salampati. Ang salampati iyang gi palupad-lupad, nahimo namang panyo. Ang panyo iyang gi wiri-wiri, nahimo namang bulak, nga rosas nga iyang ihatag sa inayong. That's the magician. But the magician
is only one that gilamat rata. Ngayon, salamang kiro, min sala man ka, ano wat nimo tanawa pag-ayo. God is not a magician. He is just the omnipotent creator who created the vastness of the universe. And when it came, Jeremiah says in Jeremiah 10:12, He has made the earth by His power. Gibuhat niya ang kalibutan, pinagi siyang gahom. Gi-establish niya ang kalibutan, pinagi siyang kaalam. Og iyang gi-stretch out ang heavens at His discretion. Ingon ni ana kagamhana ng atong Dios. Ingon ni ana ang Dios nga nagtagad nimo. Ingon ni ana ang Dios nga may kabalakan nimo. And we are going to talk to you more about Him in this COVID Gospel series. Sa Roma 1 versikulo 20, nag-ingon si Apostol Pablo, ang dili makita nga mga pinadayag, imo nang makita sa tinaw, kay masabot manimo kini pinaagi sa mga butang nga iyang gihimo. Pamalando nga ragod nga naa ka sa usa ka isla, nag-inusara ka. Apan sa pagsuroy nimo sa baybayon, nakakita kag mga tunob diha sa balas. Unsa may indication para nimo kung makakita kag mga tunob? Someone else is there in the island. Wa ka mag-inusara. And by the way, my friends, that's exactly our life in this earth. When we came to this earth, nakakita natag mga tunom sa Diyos. There was already someone who put these things here. Wala ni mo butho kay naata. Tanawa ra ning mga kabulakan nga ginahigop ang ilang nektar sa mga langgam. Dini sa among puloy-anan, among gamayng puloy-anan, diin kami karon naka-lockdown sa atong pinulungan karon. Nalipay kay ko kay may gitanom ang akong minahals kinabuhi nga tanom diha sometime when we move into that. Nga sa nagdako na ni namuwak ni siya. Apan kiniray tanom mga igsuon nga walay puas ang iyang bulak. So ang iyahang hitsura permanente, nagdungan ang iyahang mga dahon ug ang iyang mga bulak. Wa pagid hinuon na mamunga, buwak ra gid siya, apan kahoy siya. Ang among kahimutan mga igsuon kay ang mga langgam buntag sayo naa na nagtundok sila unya. Ang uban nila kana bitaw nga ay langgam nga taas kaayog hummingbird matingalingala na taas kaayog simud, ituslok na niya ang iyahang i-injection niya ang iyahang simud dito sa bulak, muhigop naa siya ginahigop. Mga let me tell you, mutanaw lang kasi ingon ana, I don't think you will say accidental na, nahitabo na nga naingon ana. No. It's impossible to consider that as an accident. It's part of a grand design. The footprints of God. You can see the footprints of God when you look at the beautiful sunset or the beautiful sunrise. You can see the footprints of God when you see the numerous sizes and different forms of snowflakes, mga kaigsoon. Anong uban nato wala pagkakitag snow, pero ang snow grabe man na siya kadaghan, pero ang mga scientists nag-ingon walay usa ka snow nga sa magpurma sa another. Sa ato padili kakatapad og snow nga duha ka buok, bisag tan-aw ni mos microscope nga pareha gitsura, lain-lain gina sila. Mura nag sa atong fingerprint mo nang dili gina ma-duplicate. Again, those are, for me, those are footprints of God, the evidence of someone whose grasp and intelligence is beyond human grasp. Anang litan kanang mutan-aw kag kabulakan nga ang imong ma-imagine mura mag ang artist nagbuog color kay katahom sa kabulakan. My wife's garden at home is one of our stress management. Sa dihang nakadaan na siya anang mga buwak nga naa na lain-laig kulor na kaingong ko, wow, this is beautiful. The garden is really made beautiful because of variation of colors. For me, those are evidences, footprints of God in nature. Another, pagduan ako dito sa California, gidala ko sa akong mga higala. Sila si Sir Phil Alcurin ug ang iyang pinalangang asawa.
Gidala ko nila na anang dako kayong kabukiran sa California nga naa diha ang mga dagko kayong kahoy nga moabot og tagnapulo ka tawo ang magdupa o 5 o 7 ka tawo ang magdupa sa lawas sa usa ka kahoy nga lang sequoia trees. Amazing. Tag-as kaayo og dagko kayong makahon. For me, again, nature proves there is someone whose mind is beyond human grasp can comprehend, who made all this. The footprints of God can be seen in the scented pines and autumn maples. It can be seen in God's in the frost, winter's frost and snow-capped peaks on every opening bud. Sa pinulungan pa ni David, another psalm ni David, the works of the Lord are great. His work is honorable and glorious. Ang uban nato, mahimuot kayong magtanaw ining lansones bitaw. Ginganlan man ni sa pinulungang Bisaya, bisdak nga pinulungan sa lansones, buwahan. Buwahan. Ibaw na mo kung saan ang buwahan. Pinulungan na nga ang nagipasabot, bulahan blessed na puno sa panalangin. Ngutana bitaw ko nila, nganong ang lansones may gingalag buwahan. Nganong dili man ang mangga nga naputos sa daghang mga papil. Unya makita sa layo pa nga lami man ang mangga. Nganong dili man ang punuan sa durian nga namungingi ay bunga sa mga sanga o sa mga punuan. Nganong dili man kana gingalag buwahan. Nganong ang lansones may gingalag buwahan. I have only felt the real meaning when I visited one of the homes of our brother nga ang iyang balay gilibutan sa mga lansones, ingon siya nga, Pastor, wala pag yun minamu po kay nag-expect mi nga muduaw ka ay mi mga harvest kay musungkol sa kong ulo mga igsoon ng mga hinog nga lansones nga naghiting-hiting sa iyang kayilo ang mga pungpong kung imong pitason o imong kanon hilabihang tamisa. Buwahan. God, the Creator, has provided for man's needs even in nature. Ako konsultihan, kung may pagsalig ka sa Dios, kung nakailagi ka niya, dili gi kaniya pasagdan. Bisan sa atong kahimtang karon na ay teksto sa Bibliya nga nag-ingon si Hari David, nabata ako kaniadto na tigulang na ako karon apan wala pa ako makakita og anak sa Dios nga nagpakilimos og tinapay. Ang iyang pasabot, kung nahigugma gi ka sa Dios, kung tao gi ka nga nakaila niya, ang imong panginahanglan dili niya pasagdan. Mo man gisulti niya kay bisan pagani ang mga tao ang makailag Dios, tagaan man niya sa silaw sa adlaw. Munang Matthew 5:45, iyang gipasidlak ang iyang adlaw bisan sa mga dautan, bisan sa mga matarong. Nagpadala siya sa ulan ngadto sa mga matarong, maingon man ngadto sa mga badlungon. Ingon ana ka anindot ang atong Dios, wa siya pili. Unsay madawat nimo, madawat po nas uban. Mo nangasta ng COVID karon, wa po nay pili. Mataptan ang dato, mataptan ang kabus. Manang magmatngon ta kay another factor nga ako ipakita nimo nga naa sa nature, ha? Mamanandungan ng water system sa Ginoo. Kita nagainom og tubig kada adlaw, kita nagapaagas og tubig sa atong gripo. Ang uban nato moingon, bag-onin tubiga bago ko ning gipalit dito sa water refiller. Any person who knows will laugh at the term bag-oning tubiga. Ngano man? There is nothing new in the water that we use. Whether we use it to wash our clothes, whether we use it to cook our food, whether we use it to drink and to take a bath, that water is older than the pyramids of Egypt. Kay bisag unsa ka polluted sa water, bisan pa ng tubiga, ug bukangan na nimo nagdaghang kaayong mga hugaw, baho na kay na siya. Idangdang rana sa adlaw. Higupon rana sa init aron ialisngaw. Pag alisngaw ni anak balik sa langit, ibubo na sa Ginoo, balik diri nga pure na. Sama nga wa gyud mabutangig lama. That is how God operates. Just one of the many ways God operates. Sa Bibliya, He sustains all things. Another example, the air that we breathe, pastilan. Sa tubig lang na hinganghan mo. Kay libre man yung paghatag sa Ginoo sa tubig. Pero ang tao sa dihang makakita ng tubig, isud na niya sa botelya, ipamaligya na. 25 ang botelya. Pero Ginoo, libre. Samot na ang hangin.
See, sa atong kinabuhi, ang hangin is the most essential. Tulo man ang tulo nga nagsunod yun ang essential. The air that we breathe, the water that we drink, and the food that we eat. Kanang tulo nagsunod na sa provisions of God in nature. Pero kanang tulo, maglungtad ang atong kinabuhi sa gidugayon, sumala sa ang pagkaon, 40 ka adlaw, kay kaon buhi pa ka. Pero pilara ka adlaw nga wa kay tubig, patay ka. Apan pilara ka minuto nga di ka kaginhawa, patay ka. Ngano man, most important ang air. Apan sa Bibliya, na term nga gigamit Jesus. Use it. I am the bread of life. I give you the breath of the soul. I am the water of life. Jesus is still the answer. The air is God's gift. Sa pinulungan ni Job, sa Job 12 verse 10, in whose hands is the life of every living thing and the breath of all mankind. So brothers and sisters, karon nga naamoy lockdown sa inyong balay, ablihin na ng inyong bintana, palutsa ang presko nga hangin. Next time, kamong wa pa po'y balay, kung mamalandong mo magbuhat og balay, pangita mong environment nga makasud ang labas nga hangin ug makasud ang bidlisiw sa adlaw. Kana nga mga elements, those are some of the factors that will help build your strong immune system nga mo counter sa COVID, mo counter. Enjoy it. Isaiah 45 verse 18, who did not create it in vain, who formed it to be inhabited. Ang pagmugna sa Diyos may katuyuan siya. Pagbuhat niya sa mga langgam, na ay misteryo. Dito mi sa Ethiopia, mga igsoon, pila katuig sa among pagpuyo dito. Naayo sa ka-lake dito nga, ginaduaw, ginanamo once a year. Ang gingalag Lake Tana or Lake Langano. Lake Langano. Kay ngano, na ay mga langgam nga muputos gyud sa kabaybayunan sa Lake Langano nga millions, dili kay thousands lang, millions of pink flamingo. Ingon na mo nga nganong wala man na sila dire sa ubang panahon sa tuig. Ingon ang mga taga diha, ga-migrate man na sila, pastor, ga-migrate sa ato pa. Mulupad na sila og thousands of miles just to go and visit there once a year. The mystery, ang kining misteryo sa mga isda, pananglitan ng salmon, ha? Ang salmon mangitlog sa bukid. Apan inig pangitlog sa bukid, mulugsong na siya, aron ang iyang mga itlog manghimong daghang kay isda, o na paglugsong nila, paingon na sila sa ocean, mulangoy na sila tag 1,200 miles kalayo. Apan panahon nga ting panganak na sad, musaka gina sila balik ngadto sa ilang gigikanan, muluksog na sa mga tubig sa suba. Muna nga ang mga tao nga tuwa sa mga mabugnaw nga dapit sama sa Amerika, Canada, sama sa uban nga mga naay ice nga mga dapit, naay winter, mahimot na sila kay panahon sa salmon season. Ila na lang pamuniton ang mga salmon kay manggilukso man kay mobalik yun. Asa man nga klase sa feeling by accident? No, it's a product of grand design by a great designer. Tanawara ng paghimo sa dugos. Pagkagamay sa putyukan, ang utok sa putyukan murarag kadako sa dinagom. Kanang imong ibutang mga isibit bitaw nimo. Ang utok sa mga putyukan, ingon ana ra kadako, but tan-awan nimo ang gibuhat nila nga honeycomb. These are magnificent architectural design made by those little tiny creatures. And you will say, they are accident? No. It's a product of grand design by a great designer. So ingon si Job, sa Job 12, versikulo 7 pa yung 9, pangutana ang mga mananap, og sila magatudlo kaninyo, ang mga langgam sa kahanginan, og sila magasulti kaninyo. Sultihi mismo ang yuta, og kini magatudlo kanimo. Og ang kaisdaan sa mga kadagatan, og kini mo isplikar kanimo. Nga ang kamot sa Dios, mao ang nagbuhat ni ining tanan. I want to introduce to you the great God who loves you, the great God who cares for you, and the great God who sends to you His Son to save you.
siya ang naghatag sa pagkaon sa imong panimalay. Ay kung ing napagtubag, Pastor, dili. Ang barangay captain na mo na-distribute, gipanghatod sa among balay, kining rasyon-rasyon karon. Asam na sila gikan ana, moingon na pud mo, gipalit na, gihatod na sa panggobyerno, Pastor. Asam ang gobyerno ana gikan. Ultimately, bisag unsaon ninyog subay, these are all gifts of nature, sustaining power of God. Naabot sa tao, gibahin-bahin sa tao. Jeremias 32:17. Og ang Dios tan-awa, you have made the heavens and the earth by your great power. Gihimo nimo ang kalangitan ug ang yuta sa imong dakong gahom ug sa imong outstretched arm. There is nothing too hard for you. Walay lisod para nimo, O Dios. Si Jeremias na. Sa Malakyas, ingon siya, kana nga Dios, wa po na, gihapon ang tudlo, wa pa gina mausab. Siya nga nagbuhat sa kalibutan, nga nahigugman nimo, wa po na siya ang tud karon mausab. Kay matod pa sa Malakyas 3, versikulo 6, I am the Lord, I do not change. Pagkaanindot sa imong pagbati, kung musugod na kag kaila sa Dios nga nahigugman nimo. 1 Juan 4, versikulo 8, ang Dios gugma. Ang nakanindot pagyud anang gugma sa Dios kay bisan makasasala ta, giapas ta niya sa iyang gugma. Sa Isaiah 59 versikulo 2, nag-ingon nga ang atong sala mo'y nakapahamulag kanato gikan sa Dios. Kibali na atay love relationship with God, but when we have committed sin, sin is always a great separator. Siya tigbulag ang mga relasyon nga maayo mabuwag na tungod sa sala. Apan kita nga nahimulag sa Dios tungod sa atong sala, wa ta niya pasagdi. Wa siya moingon, ikaw bitaw nagkasala, di na ko nimo. No. Romans 5 verse 8. When we were yet sinners, bisan sa makasasala pa kita, siya ang miapas ka na ito. Muna nakanindot sa atong Diyos. Kay dili ka niya pasagdan nga mo ingon pagsuti, tinuyuan bitaw na imong naingon ka ana. Diyan na lang ka. Imo man ang pinili. No. Whatever your condition in life, bisag unsa pa ka, bisag unsa pa imong kondisyon, bisag asa pa ka, apason ka niya. Why? Because He loves you. Og ang iyang gugma sa Jeremias 31 versikulo 3 nag-ingon, gihigugma ko ikaw sa gugma nga walay katapusan. Og sa Roma 8 versikulo 38 nag-ingon si San Pablo, ako kumbinsido nga walay kinabuhi ni kamatayon ni mga manulunda ni bisan unsang kagahom nga niya siyuta nga makita nato bisan kahiladman, bisan katason, bisan unsang butangan na himo nga makapahimulag kanako gikan sa gugma ni Kristo Jesus nga akong Ginoo. Mga igsoon, that is our present condition now does not separate us from God. God is always there. God is still there. Jesus is still the answer. Bibliya ng utana, kabiyaan ba sa usa ka inahan or kalimtan ba niya ang iyang masuso? Isaiah 49 versikulo 15-16. Oo, mahimong mahikalimot ang inahan sa iyang masuso, apan ako dili mahikalimot kanimo, kay ikaw nasulat sa palad sa akong kamot. That is how important you and I before God. He og iyang gipadala diri ang iyang anak aron makaila lang kita niya. Og ang iyang anak nagpakita sa kinabuhi sa gugma. John 14 verse 9, si Jesus miingon, siya nga nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Kining Jesus, that Jesus is still the answer, which is the theme of our COVID Gospel series in Hope Channel. He is the one that offers you that love. When He came to this earth, hinumdumi, ay mo kalimot yun, na-record sa Bibliya. Ang buta, iyang gipasikuli ang mata. Ang bakul, iyang gipalakaw. Ang babaeng nagtalinugo sa 27 katuig, iyang giayo. Ang giyawaan, gihinginlan niya ang yawa. Kana nga maong Hesus, maunay nagpaila kanato sa iyang Amahan. The love of God for His children. Muna nga atong text, 1
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. But I like John 3:17. Ang uban nato gimemorize lang nato ang John 3:16. Ang John 3:17, gwapo kaayo mga igsoon. Munay ato ganing key text sa atong COVID Gospel series. For God sent not His Son into the world to destroy the world, but that the world through Him might be saved. You are part of God's great beloved God. A gift of love from the Lord Jesus Christ was when He died on the cross. Trust in Him today. Trust in Him tomorrow. Sumalig ka kaniya, dawata siya, higugmaa siya. Dili kaniya pasagdan. Niini nga kagabion ako magaingon kaninyo ay gimog kalimot. Bisan sa panahon sa pagsulay na ay Dios nga nahigugma nimo. Bisan sa panahon sa kapitos, bisan sa panahon sa makalilisang paghitabo sa atong palibot, ayaw kalimot. Sumalig ka kaniya kay siya kasaligan.